Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Pa, kasi mong sulti diri sa Kansay. Ang mga travelers no nanata diri sa Osaka, Kansay. Ang among travel diri padulong og Manila to Davao to Manila, okay kayo. Padulong na mo diri sa Manila to Kansay, uyog kayo ang first time na kong history. Almost siguro mga 19 years na akong balik-balik diri sa Japan. Kato pa ang pinaka the best, pinaka kuyaw nga travel ako nga uyog kayo. Pagilibot gamay ang kuan kay lang lugar. Very peaceful kayo no. Nindot kayo nga lugar, nindot kayo niya. Peaceful. Walay samok ka lugar. Nga. Ano lagi minabot? Banakos kakay. Muna ang lugar sa Kansay. Kung katong makita na to nga peaceful kayo, walay samok. Bili na mo yung mga butang dito, walay manguha. Nga. Sa mga travelers no, natay part 2 ato. Update lang mo gamay kay naamat na diri karon sa Luzon. Luzon no. Iba kitang Luzon kay. Nata sa Luzon karon ya ang ato ang travel na to maayo kayo. Nya safety pod. Nice kayo ang lugar, the best kayo. Muni ang Kansay no, Kansay Airport. Nindot kayo ang atong pag-travel na to. Walay mga kakuliyang. Nindot kayo mura og salamat sad ko nga sa higayon nga nag-travel kog motor diha. Na experience the best gyud kayo. Muna nga salamat sa tanan og salamat sa akong mga amigag-amigo nga mga likers no. Salamat kayo kaninyong tanan. Ug ang Ginoo mag-auban kanimo kanako nga atong tanan. God bless Philippines. Pero ang the best pagid kayo Pilipinas gid dito sa Tagum.